Karong nagkaduol ang kalag-kalag, daga na sabang muadto sa mga sementeryo aron mobisita sa ilang minatay kinsa mamalit og bulak ug kandila. Atong sayron ang presyo niini karon sa report ni John D. Esteban. Sayo sa buntag, nagatang na sa mga customer labi na sa mga mangaging sakyanan ning mga mamaligaay og bulak sa kalsada dinhi sa MacArthur Highway gawa sa Davao Memorial Park sa Davao City. Naningkamot sila nga mahalinan. Labi na karong hinahinay ng midagsa ang mga buot mo bisita sa ilang minatay. Karong nagkaduol ang kalag-kalag. Swerte ni sinanay kay gipalitan sa usa ka customer kinsa mo bisita sa lubnganan sa iyang inahan ug amahan. Ma-feel na ko nga mohatag kag bulak tapos maumam gud na atong tradition, culture nato sad nga murag murag ipasalubong na lang nimo sa ilaha nga mo kuan kag flower para makaingon pud sila no ang ilang souls nga pinangga day ko sa akong anak. Sa karon wala pay pagsaka sa presyo sa bulak. Ang pot sa chrysanthemum tag 100 to 300 pesos. 180 to 200 pesos ning sunflower. 100 to 300 pesos sab ang Bangkok ug remix. Ang tulo ka rose 50. Ang pot sa anthurium anaa sa 50 to 100 pesos depende sa arrangement. Ang presyo sa kandila anaa sa 2 pesos hangtod 100 pesos depende sa gidakon, style ug klase. Karong Domingo, October 24, sirad-an ang mga sementeryo sa Davao City kutob sa November 7. Mas taas ang panahon nga sirad-an kini bunga sa pandemya itandi sa milabayng tuig. Busa pang hinaot sa mga mamaligyaay nga mahalinan gihapon sila una pa man manirado ang mga sementeryo sa syudad. Wala jud mi nagtaas karon kay alanganin biya ang kuan karon sa kalag-kalag. Sayo pa pod sayo jud siya close. Kay kasagaran 28 to 29 biya na close last year. So okay raw ta sa mua. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.